Atong pakpakan ng Ginoo maigsoon. Kanang pang Ginoo. Dili pang politiko. Amen. Are you blessed tonight mga igsoon? I know nga dili ta muli karong gabi una nga dili ta mapuno sa pulong sa Ginoo. Kaya ang atong giani diri ang pagsimba sa Ginoo, pagpaminaw sa iyang pulong. And ang equivalent ana is kausaban. Can we please rise? Pwede ba ta manindog mga igsoon? Kanang kuwaay mong Bible palihog ko. No, kung na kay Bible, ato lang abrihan kay diha mata magbase sa pulong sa Ginoo tonight. Okay. Praise God. Okay, if you're ready, please open your Bible sa Book of Jude sa New Testament. Jude chapter 1, verse 21 to 33. Okay, Jude chapter 1, verse 21 to 23. If you have na-open na nimo siya, atong basahon, bahala kung sa version nimo, no? Okay, let's go. Pag kinabuhi kamo kanunay diha sa gugma sa Dios, samtang naghulat kamo sa atong Ginoong Hesukristo nga sa iyang kaluoy maghatag kaninyo sa kinabuhing walay katapusan. Tabangi kadtong nagduha-duha, luwasa ang uban pinagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Kaluoy iusab ang uban apan pagbantay likayi bisan ang ilang bisti nga nabulingan sa daotang kailibkon. Let us pray. Kampo ta. Heavenly Father, thank you so much, God. Thank you, God, for meeting us here tonight, Lord. Tinuod kayong awit, Ginoo. We're not enough, Ginoo, unless you come. And Lord, that's why we are here tonight to listen to your word, to be changed, Ginoo. And Lord, tuluy mi, Ginoo, nga wala lang minatawo ni aning kalibutan na aron mabuhi lang. Kung dili imo ming gibuhi hangtod karon, kay gusto ka nga kami imong kaanakan, mag-imog kahimuan, kausaban ug kalainan sa among palibot. Salamat, Ginoo, sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Makapaglingkod ta mga igsoon. Hallelujah. Okay. Smiley sa nimong tapad. Smiley sa na siya. Welcome. Papa kay ka kung VIP na siya ina nga good decision. Kanang tapad nimo VIP gali na siya, ina siya nga good decision. Butay thumbs up ana. Good decision. Good decision. Kung kana imuhang tapad dugay na mas very good decision. Kung kabalik-balik na, hallelujah. Okay, are you ready tonight? Kasi if you're ready, I'm ready also. No? Last week, mga 2 Sundays ago, ang atong pulong sa Ginoo naghisgot about investment. Investment 2020, I think si Pastor Lita ang speaker ato, and it talks about that we as mga anak sa Ginoo, we should invest. Muhatag ta ba? Muhatag ta sa atong kusog, o ang pinaka-the best nga atong mahatag sa atong isigkatawo, mao si Jesus. Amen? Kung naa may butang nga atong mahatag sa atong isigkatawo, dili kwarta, dili unsang butang, kundi si Ginoong Jesus. Kaya nga naman. Now, sa karong nga panahon, kung mo-invest ka sa kabangko o sa kanegosyo, dili gina siya 100% nga mohalin. Kay ingon pa sila daw, ang pagnegosyo, ang pag-invest, mo siya ka ng risk ba? Sugal bitaw. Dili ka magdahom nga makabalik ba sa imo tong money. Pero whatever you invest for God, sa dihang mo invest ka, sa dihang i-share nimo si Ginoong Hesus sa tao, naagi na siya balik. Kung balikon, para ito masabtan ba, kay basin, comment ta? Once you share the word of God, sa dihang i-invest nimo si Jesus sa kinabuhi sa katawo, sa dihang isangyaw nimo ang maayong balita sa katawo, ang equivalent ana, ang resulta ana, kaluwasan. So meaning, whatever you do for God, when you share the treasure, which is Jesus Christ, dili jud ka mapildi maigsoon. Dili jud ka adjud kay mabalik, no? Kaluwasan sa imong sigkaingon og kalipay pud nga imong madawat og kalipay sa Ginoo. And naging Domingo pa gyud nagdiskuta about lost and found. You know, nakauna ko ba while nag-listen ko sa pulong sa Ginoo, usahay. Kung maglantaw tag make it with you og soldier's heart. Then atong ibalhin kay advertisement na. Then atong matayimingan nga hapit na gid mobalik ang maong kay human ang advertisement. Unya ang remote nawala pa gyud. Magkarakaratag pangita sa remote kaya padulong na ang make it with you. Pero how about ang mga tao nga wala pa gyud kaila sa pulong sa Ginoo? Mas excited pa ta, mas magkarakara pa ta, mas makulbaan pa ta nga dili anto maabtan ang ato ang favorite nga salida kaysa makasangyo ta sa pulong sa Ginoo. You know? May pa ang remote pangitaon. Amen? Nagani kag pangita ta sa Ginoo. Amen? Nagpropaganda niya because of his reckless love. So, inay mo tapad,
Pangitaa lagi. Oh. Ang pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, dili na siya pwede nga maglingkod lang ka, magtagad lang ka nga nay tao nga mo duol nimo, dapat imong pangitaon. Imong tuyoon. No, and tonight we will talk about, okay, my title of my message is I am a difference maker. Okay. I want you, mabag-o man ka, madugay man ka, I want this message to be personal nako og nimo. Akong balikon, I am a difference maker. Unsa man ang difference, pastor? Difference means kalainan. Ako mga igsoon, ganahan kayo ko nga ang mama magluto bitaw kanang humba. Humba ba? Lami kaya sa magluto humba. Wala katuntuon ko pero nabagsak yapon ko no. So, once mukaon ko siyang humba, lami kayo. Pero pag mukaon ko sa laing tindahan, munag na may kalainan. Amen mga igsoon? Nakasabay na batana? Mga bana, di ba? Lami magluto ang inyong mga asawa. Then kumato mo og Jollibee or sa mga tindahan, makaingon jud ka nga, lahi ra gid ang luto ni Mrs. Naadyoy kalainan. Amen? You know what? Gusto ang Ginoo nga inana ta. Masadang makit-an ta niya sa Gaisano, sa People, sa SMC, makaingon ta niya nga, kaning bata, kaning akong anak, lahi gini siya. Ang kalibutan karon nangita og kalainan. Kung ang imong classmate mangga na, kung ang imong mga classmate durian na, ikaw saging ka. Kung ang imong mga classmate puro na mangga, ikaw ang saging sa imong learning, sa imong eskwelahan, sa imong learning center, sa imong trabaho. Kaya kanong saging, pastor? Kay bag-o lang nga diskubrian karon nga dili na an apple a day makes the doctor away, kundi dili a banana a day. Muna na, ako gabinuan. Muna na karon, research ganin yun na. Muna ako, saging, I'm a saging lover. No? Muna kung namoy bugas, kaamog saging. Ang tawa ng unggoy, walay bugas, ikaw saging, no? Ha? Di ba? Ang unggoy, ikaw saging, may bugas, no? Oh. Kung ang imong mga classmate, puro na, kung ang imong classmate, santol, puro, ikaw saging ka. Lahi ko. Because we are difference maker. Amen, mga igsoon. Ini mo tapad, you are a difference maker. No, maghimo ka gibuhat ka sa Ginoo, gi-assign ta niya aron maghimo og kalainan. No? Akong balikon pagbasa ingon sa pulong sa Ginoo, pag makinabuhi kita diha sa gugma. Samtang naghulat ta sa pagbalik sa tong buhi nga Dios diha sa iyang kaluoy. Ato ang tabangan ang mga nagduwa-duwa ug atong lawason. Oy, Savior day ko maigsoon, Savior day ka. Dili day si Captain America ang Savior lang. Kundi ikaw, ako, sa atong kasimple, sa imong wala na human sa pag-eskwela, unsa may status nimo, pwede ka nga mahimong gamiton sa Ginoo para maluwas ang imong palibot. Ayaw pagtagad nga mahuman pa kag 4-year course, ay pagtagad nga mag-Bible school pa ka. Ako maigsoon, SOL 3 ako na human, pero grabe gibuhat ng Ginoo sa akong kinabuhi. Dili kinahanglan nga napakay title. Dili kinahanglan nga may pagkamubasa o unsa ba na, okay man na siya, way problema na. Pero gi-assign ta sa Ginoo nga maghimog kalainan, higugmaon ang atong isig kaingon. No? So dili ko magdugay ingon dire. Number 1, no? Isip nga mga difference maker, dapat number 1 mahimutang number 1, be different. Muna kung inyong ganina, saging ka. Kung imong palibot puro apple, ikaw ang saging. Unsa man pastor, lahion na ako kung buhok kanang unsa man kanang mag-K-pop ko, unsa man akong lipstick, akong bagaon, unsa man na. Dili na maigsoon, no? Ingon ang Matthew chapter 5 verse 14 to 16. Yung dire, you are the light of the world. Matthew 5:14 to 16. I am the light of the world. You are the light of the world. Like a city on the hilltop that cannot be hidden, no one lights a lamp and then puts it under a basket. Instead, a lamp is placed on a stand where it gives light to everyone in the house. Verse 16. In the same way, let your good deeds shine out for all to see, so that everyone will praise your heavenly Father. Amen. Mahimo tang lahi sa uban. It means sa atong espiritu, sa atong kalag, sa atong sulod, sa atong pagbuhat, the way we work, sa atong pagstorya, sa atong pagunahuna, the way we approach things, the way we talk to people, dapat lahi ta. Muna pasabot sa Ginoo maigsoon, mahimo tang kahayag. Yes, it doesn't mean that we will live a perfect life, but God requires us to be the light. Ang atong palibot karon puro sa kangit-ngit, amen. Grabe kagubot.
ikaw o ako nga naglingkod karon, ako nagtindog diri, kita ang gamiton sa Ginoo nga magdala tag kahayag sa atong palibot. Dili pwede nga dili Kristohanon ang magdalag kahayag. Amen. Kundili ang magdalag kahayag ang mga nakailan ni Ginoong Hesus. Ang naborn again. Nahimong Dios o manluluwas si Jesus. And imong tapad, born again na ba ka? Kaya before you can say to yourself that I am the light, dapat si Jesus ang atong Dios o manluluwas. It's not a religion. Mga VIPs na mo, salamat kay kanamo karon. Ang pagka-born again, dili na relihiyon. Kay bisa bang ika-20 ka mo sulan ning simbahan, muhila kag taman, mo pakpak ka horon sa ba, hangtod dili ka mo desisyon nga dawaton si Jesus nga manluluwas o Ginoo, dili ka mahimong born again. It's an experience. Muna maigsoon. That's why we are blessed sa atong trabaho, be different. Not perfect, but different. Yes, spirit guided, no? There will be oppositions, no? Sa diha bitang makinabuhi ka para sa Ginoo, naginay mo babag na to, no? Amen. Naginay mo sukwahi iba, naabitay say atong common sa pamilya, muupo sila nato. But mind you, always remember, Christ is in you. Gamiton mo ka sa Ginoo, ikaw ang kahayag. No? Kana ganing sunog manggaling matingala jud ko maigsoon, kung nay sunog, mas muduol pa ang mga tao kay nay sunog. Mo ba itong dito sa lapit sa katubitang naitigulang nga nagkaan sa Granada? Dili mo tato sila madamay kung was nanuol. Hinduol man sila mo naigo sila sa shrapnel or splinter sa Granada. You know, kay attractive ang kahayag. Dili ka pwede matog plaza, dili ka pwede matog ka ng Christmas nga mga lugar or unsa ba nga mga dili ka pwede matog mga tourist spot kung ngit-ngit na. Naagi na suga. Kay dili makita ang iyang beauty. Kung born again ka, mas labaw pa nga na kay chinsan so gi-apply nimo kay grabe imong beauty karon kina si Jesus imong kinabuhi. Wala makita ka kahayag, wow, no? Wa gi tao nga ganagit-ngit. Ang tao nga ganagit-ngit, alam mo na. Dili inaiya sa Ginoo. Kaya ang Ginoo dili ganag kahayag. Ingon gani siya, let there be light. Kaya naman ganag kahayag, no? No? Sa atong social media, amen, mahimutang lahi, mga Kristohanon, mga batanon, nga sama nako, o mga guwang-guwang bana, oron sa bana. Usahay ni mga batanon karon, magproblema kay wa sila uyab. Ako maigsoon, high school pa ko, dili uyab akong problema. Kulong sa mo, research paper ni Sir Morales, sa nasyonal. Akong TLA nga taas kayo, akong bang gardino na, taas kayo, sugod itaman diri. Mo na akong problema, wa ko problema na makauyab ako unsa ba. Kaya nga naman, kasi wala na himong kahayag. Mahimo tang kahayag sa atong social media. Kung Kristohanon ka, please lang, stop posting og nonsense ng mga butang. It doesn't please God. Kung dili na makapahimaya sa Ginoo ang imong ibutang sa Facebook, palihog lang, ayaw. Kay kahayag ka. Ano yung matapad? Hayag ka. No? Tawag ka na yung mga agtang hayag. Tawag na hayag kayo. No, hayag kayo, no? Okay na, it's a manifestation, char, no? Tungkol sa pagkamaayo sa Ginoo, no? So, nung diri nga, mahimutang magpagamit sa Ginoo, no? Dapat mahimutang lahi, mahimutang living sacrifice, mahimutang halad para sa kahimayaan sa Ginoo. Number 2, mubo na kayo niya. Number 2, make others different. So, since we are difference maker, we should be kanang different. Dili lang sa panamit, dili pud sa panamit, but sa atong pagkinabuhi, ikaduha, mahimutang atong himuon ang uban nga lahi. Make others different. No? Based on my experience, mga igsoon, as a Christian, I was blessed to be in this church nga naay cell group, nga naay leader. Kisay naay cell group di taas ang kamot. Amen. Kanit, paminaw mo mga igsoon na, dili ko makatindog karon sa iyong tunga kung walay nagatiman ako. Kung wala ko'y leader. Di ko kalimot sa una, si Pastor Jong akong leader, din naabot ko ni Pastora. Tungod sa akong mga leader, gihulma ko sa Ginoo. Importante kaayo nga kita nga mga anak sa Ginoo, magpatudlo ta, magpamentor ta, muapil tag cell group mga igsoon, naatay leader. Kaya kana sila, mo na yung atima nato, mo na yung giya nato, yes, mubadlong nato. No? Muna nga nalipay ko maigsoon mo nang dako mo na makatestify jud ko nga nindot jud kayo ang system sa G12 kaya nga naman na ang accountability mahibal-an kung asa na ka kumustaon ka nga makakasimba
Naay nagmentor nako. Kani akong pagstorya karon, actually may igsoon, gamay pa ko. Ngaon ko. Nga bitaw pa ni Moses ba? Nga ba? Nang magstorya bitaw ko nga kanang magputol-putol. Dili mo kabalo pero nga ko. Gwapo ko pero nga ko. No? Pero siyaro, sigig sil group na mo ni Pastor Jong, sigig sil group na mo ni Pastora, nga gyapon ko. Nga pastoryahon mo jud ka dito. Patuluon kag encounter. I think I was 16 or 15 years old, na-appeal ako sa team sa encounter. Siyaro, yasan kang pastora og patuluog, pulong sa Ginoo, di jud ka nga gyapon ka. Kaya nga naman, naay nag-train nako. Naay naghulma nako. Na ako'y leader. Inay mong tapad, pahulma lagi. Pahulma dili, pahulma nga apostol na. Pahulma ba, marabag patter ba na. Na mo na siya, be different. No, as akong leader, salamat kayo. Kaning kabulo mo ko mong gitar. Paggawas na ko sa tiyan sa akong mama, wala dai ko ga, ana-ana dai ko dai. Wala. It takes years for me to study. But you know what? Naay nagtudlo na ako para makabalo ko mong gitar. Wala ko nga paggawas na tiyan sa akong mama, kabalo na ko mong gitar, dili maigsoon, naay katudlo na ako. Kabalo mo si Jesus, naapod siya mentor. Kaya kung inyong basaon, naay time nga si Jesus nawala, di ba? Ipangita siya siyang earthly parents. Then nabalaka kayo si Maria, kaya anong si Jesus na nawala, na. Then nakaplaga niya na sa templo. Amen? Kasi gibot ni Jesus dito, naminaw. He is God, ha? But naminaw siya sa mga pulong. Naminaw siya. Kaya nga naman, nahimo siyang nagpatudlo. Taliwala sa iyang pagka-Diyos o sa iyang pagkagamhanan. We need to have a mentor. Kinahanglan na mo tudlo nato. Kinahanglan aron ta nga mahimong different, dapat naay mo usab nato ang atong leader. Gawas ang Ginoo mo usab nato, pero gamiton sa Ginoo ang atong leader, ang atong pastor para mausab ta. Sa katuota nga ang Ginoo magdalag angel nga kung kidlat og kalit mausab dili inana may igsoon. Pagtuo ni ang atong pastor, ang atong cell leader, ang atong network pastor, mo na gamiton sa Ginoo para mahimutang different, para mahimutang difference maker. Mo na gusto sa Ginoo maigsoon. No, we need to go in the process. Ako naka-appeal ko pre-encounter, encounter weekend, post, SOL 1 hangtod SOL 3. Naka-appeal jud ko anak kaya ano man, gusto ko nga mausab, gusto ko nga mahimong ma-mentor maigsoon. No? Do something different. No? Ayaw ka lang make an impact. Una, ako lang balikon maigsoon. Ang akong pastor si Pastor Alita, usa siya ang number 1. Gawas akong ginikanan, no? Kaduhara man sila. Akong si Pastora, mo na usa nga naghulman ako, mo na dako kay nga impact sa akong kinabuhi. Kay difference maker siya. So ako giusab sa Ginoo, nahimo pong difference maker. Ako mo difference maker na buko sa uban. Amen. Impact. No, kada bang naabay nahimo nimo nga dako kay simong kasing-kasing ba. Kay ingon diri, ako ninggi sa akong kanmaigsoon ingon diri nga why we need to make a difference. Why we need to have an impact. Anong kinahanglan nga mahimong difference maker? Number 1, because God will be glorified. Kung maghihimo tag kalainan, kung atong isangyaw ang maayong balita sa mga tao, ang Dios mahimaya. Dili ang church, kung dili si Jesus ang mahimaya. Kung ipagamit nimo imong kinabuhi sa Ginoo, ang Dios mahimaya. Kaduha, kung mahimo kang difference maker, ang Dios mailhan. God will be recognized. Kasi gusto na maigsoon, amen? Kasi imutuo dili nga someday ang pagadian ma-recognize fully si Ginoong Jesus as King of Kings and Lord of Lords. It needs difference maker. So sa dihang ipagamit nimo sa dihang mahimo kang difference maker, ang Dios mahimaya, ang Dios mailhan, katulo, sa bagay, it changes someone's life. It changes someone's life. Mausab ang kinabuhi sa tao, sa katao. Nga imong gisangyawan. Amen? No? Gawas nga mahimaya ang Ginoo, gawas nga mailhan siya, mausab pagyud ang kinabuhi sa imong gisangyawan. Last, before we continue, why we need to make a difference? Because unsa man, it changes us. Muna nakanindot mga igsoon. Silang isangyaw, silang mo invest ka ni Ginoong Jesus. Silang i-invest mo siya sa kinabuhi sa mga tao. Dili lang ang tao nga imong gisangyawan ang mausab, ikaw pod ug ako pod mismo.
Kay mo na gahom sa pulong sa Ginoo. Kung magsangyaw ka, kung mag-invite ka, di ba? Kung mag-invite ka, na kay manggipang-invite ka, dugay kay maabot, dugay kaayo nga imong gitagad-tagad imong maayo, di ba? Maugmad ang imong kinaiya. Mausab ang imong kinabuhi. So ang kausaban dili lamang sa mga tao nga atong gisangyawan, but sa mga tao pod nga nagsangyaw nga mao kita. Di lang tama nga mahimaya ang Ginoo, di lang tama nga madahig sa mailhan siya, but mausab pagyud ta maigsuon. That's the power of being a difference maker. No, it changes us. Kinsa man sa inyo dire ang willing nga mahimong kamot og tiil ni Ginoong Hesus, say amen. Di ba kanta sa akong ganahan nga banda tong I wanna be your hands, I wanna be your feet, I'll go where you send me. Kita maigsuon na gamiton sa Ginoo. Just be faithful, be available, and teachable. Ang gipangita sa Ginoo dili imong kurso nga nahuman. Ang gipangita sa Ginoo dili imong diploma, kundi ang atong pagka-faithful. Ang atong pagka-matinud-anon. Unsa pa gyud ang ato ang availability, ang ato ang naabata. O importante kayo, nahimutang kanang matudluan, teachable. Never ayaw tuguti ang mga butangan sa kalibutan nga mudiktar nimo nga dili nimo kaya nga mahimong difference maker. This is God's plan for us. It will happen good. Plano sa Ginoo nga mahimutang difference maker. Ug mahitabo gina maigsoon, amen. Ato sa papakan ng Ginoo maigsoon, amen. No? We were created, ingon pa si John Maxwell, we were created to make difference. Gibuhat ta sa Ginoo not just to love God, but to love people. Mao na ang G12. No? To love God. Loving people is being a difference maker. Ang paghigugma sa tao is mo na siya sa diyang isang yaw nimo, ipaila-ila nimo si Ginoong Hesus sa ilang kinabuhi. That's loving people. That's being difference maker. I think buhi pa ko kung ano man gusto pa ang Ginoo nga maghimo tag kalainan sa kinabuhi sa atong mga igsuon nga wala pa nakailan niya. Si Moses na himong difference maker. Di ba si Prophet Moses tungod niya unsa man ang mga katawan sa Ginoo na himong nalingkawas sa Ehipto. Si Queen Esther imbes pamatyo na unta to ang mga katawan sa Ginoo, si Queen Esther gigamit sa Ginoo para mabuhi ang katawan sa Ginoo. Si David gigamit sa Ginoo para mapildi sa Ginoo o para mapildi sa mga katawan sa Ginoo ang kalaban sa Ginoo. Unsa pa gyud? Si King Solomon gigamit sa Ginoo para unsa man? Para matukod ang templo balik. Si Jonas gigamit sa Ginoo para ang katawan sa Nineveh dili mapuksa, dili mamatay kay iyang giwarningan. I think we are capable to be the next Jonah in this generation. I think, for me, kaya nato nga mahimong Jonah sa karong nga panahon. Amen, mga igsoon. Kaya nako ni nga mahimong Jonah sa karong nga panahon. A fulfilled life is a life that makes difference to someone's life. Ang tinuod nga kinabuhi nga nay katagbawan is kaning kinabuhi nga gipagamit aron naay kausaban sa iyang isikatawo. Lami kayo. Kisa may nakasulay dire nga naka-invite na siya og kanang bisita, naka-share na siya taas kamot. Hallelujah. Dire na ba dire ana? Amen, amen. Unsay bation ba malipay ta? Fulfilled kay ta. Wala ra katunga sa unsang kalipay nga atong makaon. Hinga naman katagbawan. Makahimo lamang ikaw sa pagbuhat og kalainan og kausaban sa uban kung si Kristo ang imong Dios ug manluluwas. Ang paghimog kalainan mga igsoon, it's a decision. Pagpili ni siya. Imong pilion karong gabi una. Ug hangtod sa pagbalik sa Ginoo nga maghimo tag kalainan sa kinabuhi sa mga tao. Dili ni siya ingon kanang sa kinsa lay makuan, pasapasa lang dili na ni. It's a personal decision. Kinasing-kasing nga pagpili nga yes Lord, I wanna be your hands, I wanna be your feet Lord. Send me God. Send me to my school, Ginoo. I want to make a difference. Paggamit sa Ginoo, my son, tell about Jesus. Make an impact. Ayog ingon nga, na iban nga mga excuses, unya na, kay busy pa ko. Ang kabisi, dili mahurot, amen? Napay maingon,
Maulaw man ko, sila lang. Ang kaulaw, lagi na maigsoon. Dili ko kabalo, lisod. I'm not worthy. Daming dahilan. But always remember, if God is in you, kung si Jesus, the difference maker na mo, no more excuses. There may be oppositions, but you will succeed. Na imupugong nimo, of course, kaya para sa Ginoo man na, pero malahutay ka. Kaya nga naman, naa si Jesus. Naguban na to. Gitagaan ta sa Ginoo, o kinabuhi aron atong gamiton para sa iyahang kamayaan. Ang paghimog kalainan sa kinabuhi sa tao, makapahimaya sa Ginoo. Ang pagsangyaw sa may balita, ang pagtudlo sa pulong sa Ginoo, ang pagampo, sharing the love of God, it will glorify God. Ang paghimog difference, mga igsoon, is intentional. Dili ni siya kanang unsa-unsa lang. No? Yung dali, Jesus, the greatest difference maker in the history of mankind. Jesus is the greatest difference maker in the history of mankind. So if you are born again, you have the difference maker in you, the greatest. Kung nakaila ka ni Ginoong Hesus, kung gipapuyo nimo siya sa imong kasing-kasing, then naa kay difference maker, the greatest. So automatically, you are capable na nga mahimong difference maker. Kaya naman si Jesus nimo. Siya, mga igsoon. John 3:16, di ba? Ang atong mga bayani, sila kung si Rizal, Andres Bonifacio, they were our difference makers atong sasod. Kung wala sila ming buhat sa ilang parte, dili ta makapatunog kalayaan as a nation. Kaya ba itong flag, mga igsoon? That's why, as a teacher, importante kayo nga akong mga estudyante, mong kantag yun og lupang hinira, dili ba yung magiliw, ha? Lupang hinira, mong kantag yun ko, mga igsoon. Kani, dili siya binuha nga, I think, nganong kabalo ko mong kanta gamay, kaya samtang bata pa ko, sige kong kantag lupang hinirang. Kada buntag na, so akong tutulang na exercise, gina siya. Kaya kanang flag, it represents freedom. It represents, unsa man, liberty. Kung ang nasod, wala kayo na siya flag, meaning under na siya sa kanasod. Amen, mga igsoon? So buti pa sabot, nakabaton tag Philippine flag, kaya na yung mga tao nga minghatag sa ilang kinabuhi para makabaton tag anang flag. Because they are difference maker. Ikaw, ako, kita ang Jose Rizal, Andres Bonifacio, niining panahon na. Ayaw sugot nga mubiya ka ni aning kalibutana, nga dili ka makadalag kalainan sa atong palibot. Muna gitakda sa Ginoo, mga igsoon. Sa katapusan, no, invest. Let's do our part, invest sa Ginoo. No? Make others different. No? Paghimog kalainan sa uban. Pa-under sa cell group. No? Last, do something different. Muna na siya. Maghimo tag impact. Maghimo tag kalainan sa uban. Maghimo tag influence. No? Ato ang tuluan sa pulong sa Ginoo, mga igsoon, ang katawan, ang mga tao sa atong palibot. Impact is kana bang imong nabuhat sa katao ba nga iyang nadawat. No? Me, my love for music, I love music because my father made an impact nako. Kay ganahan sa music. So ganahan ko music. Mo to impact niya nako. Mo nang ganahan ko Barangay Hinebra, dili ka nang ilimnon ha, kanang PBA team ha, siguro Barangay Hinebra, minon pastor dai. Barangay Hinebra ba nga kanang team. Mo nang ganahan ko ni Michael Jordan, Barangay Hinebra, ganahan ko boxing, Jackie Chan, Steven Seagal. Kaya akong papa, mo to ganahan niya. Mo to impact niya sa akong kinabuhi. Mga ginikanan, mga batanon, kitang tanang anak karon. Gusto kayo ang Ginoo nga matubang man taniya pohon. Matubang taniya nga malipan kay ngano man natay impact. Natay gibuhat para niya. Impact. Yung taban impact. No? Nay ka nang naabay. Nay pagbuto ba naabay, uy. Kaniyo natakdan ba o sa inaani mo? No, mahimaya ang Ginoo. Last, impact, no? Make an impact. Life is too short for us not to make difference. Mubo ra kayo ang panahon, mga igsoon. Kana ganing 105 nga edad, mubo ra ganing kay na. Kisa may magdahom ni Kobe Bryant, mamatay siya atong panahon na. Walay magdahom.
Makatawa ba ganyan ko sahay, helicopter ang ikamatian, may pag-hike na lang to siya. Di ba? May pag-motor na lang to siya. Buwata ka balo man. That's life. Mauna ang kinabuhi. Ako yung magulang, nangamatay, baby pa. Akong papa namatay, 39. Akong lolo namatay, papa ni Pastor Boy, 89 years old. Akong lolo, 90. Unsa man na siya, Pastor? 3 stages of life. Naay baby, naay middle age, naay tigulang. Buti pa sabot, dili na kabalo, when tataman. Kaya umata kabalo, ana, let's make an impact. Since life is too short. Yung sila, YOLO, you only live once. Amen? Kasara kita mabuhi, may igsoon. Since kasara man ta mabuhi, ngalon dili manato mahatag ang atong kinabuhi para sa kahimayaan sa Ginoo. I will only live once. Ikaw kasara ka mabuhi, ako kasara ko. Usara man tong life. Di ba ni pare sa computer nga ma-reset na kay 3 lives. Saan Super Mario, mabuhi na pakabali. Minanay, nana. Usara tong kinabuhi. Bubo pa jud kayo. Usara ka buok, bubo pag yun. So dili sayangan. Dili ipagamit sa kalibutan. Ipagamit sa Ginoo. Be a difference maker. Matawag lang nimo ng imong kinabuhi fulfilled kung ikaw difference maker. Makaingon na kasi mo galingon nga successful ka kung ikaw o ako nahimong difference maker maigsoon. Kisay willing ang imong difference maker, say amen. Tabangi, kaluyi ang mga tao sa atong palibot. Let us pray mga igsoon before na ko ihatag ni Pastora. Diya siya mong gilingkuran karon. Lingkod lang ta, no? As I pray tonight, grabe ka maayo ang Ginoo. Gipahinumduman ta niya. Nga dili day tungod kay buhi lang la. Aron mabuhi lang. Kung dili buhi ta, aron buhion ang uban. Diha siya mong gilingkuran karon mga igsoon. Are you still making a difference? Or basin imbis saging ka, nadurian na po kabalik. Kumusta man ka mga igsoon? Basin Kristohanon ka. You call yourself as a Christian, pero musabay po ka sa buhat sa kalibutan. Siguro, inani. But God is so good, mga igsoon. We only live once. Kasara ang kinabuhi. Mubo pa jud. Anong sayangan man? And tonight, salamat sa pulong sa Ginoo. Nga atong mahimduman, nga Lord, salamat kay Ginoo. Salamat kayo, Lord. Nga taliwala sa akong kapakyasan, gipili ko nimo nga maghimog kalainan sa uban. And Lord, tonight, hangtod ako buhi, Ginoo, dili ko ni sayangan nga kinabuhi nga imong gihatag. Let me pray. Heavenly Father, thank you so much, God. Salamat kayo, Ginoo. You are the greatest difference maker, Ginoo. And thank you for changing our life, Ginoo. Salamat sa imong gugma kanamo, God. Salamat kayo, Lord, ni mo mingi pakamatyan sa cross para kami na ikausaban. And Lord, niya kami karong kagabion, Ginoo. Nagsalig diha kanimo. Nakamata, na-enlighten, na-empowered, Ginoo, sa imong pulong. Thank you for reminding us mabubuo ra kayo ang kinabuhi. Usa pa gyud. Salamat, Ginoo. Ngayon may gitudluan na dili sayangan kini. Ug puhon, Ginoo, sa imong pagbalik. Sa imong pagkuruna kanamo. Matubang mi diha kanimo, Lord. Makaingon mi nga, Lord, kung kinabuhi, Ginoo, ako ba yang gipagamit diha nimo? Dili siguro mi masabtan sa uban. Makaingon ang uban nga sayang. Pero wala mi pakian na, Ginoo. Ang importante, ikaw. Ang importante, maluwas ang uban. Ang importante, mahimaya ka. Salamat kayo, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Amen, amen. Itong papakan ng Ginoo, Maigsoon. Hallelujah. Kumplito naman yun to. Kung nabatunan lang na to ang usa ka pundok, pero dili si Kristo, walay kalahian atong kinabuhi.
Ako 35 years ago, nagpasakop ko og usa ka pundok. But wala ko nakabato ni Kristo Jesus, my personal Lord and Savior sa akong life. Ug walay nalahi sa kuha. Akong kinaiya, akong kinaiya, bisag na ako'y pundok, nagsimba ko. Kung kinaiya, grabe. Dili makaon og iro. Matod pa sinultian sa uban, ang batasan, grabe kayo. But when Jesus came to my life, nagtindog ko diri to testify myself what a difference He has made in my life. Dako kayong kalahian ang gibuhat sa Dios akong kinabuhi. Una sa tanan, before ta maka-influensya sa uban, ato dong ma-experience ang difference na gibuhat sa Dios atong kinabuhi. One of my favorite song yun is What a Difference You Have Made in My Life. You make my days kanang shine, nagdanag ang adlaw because of Jesus. Si Jesus is not a religion. He is a personal God na gusto mo hatag og lahi sa atong life. Lahi nga buhaton niya kung kaniadto puno ka og kagulanan, puno kag kabalaka, puno kag kahadlok, maghimo siya lahi sa imong life. Makita nimo ang trabaho sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ug automatic maka-influensya ka sa uban kay dunay kalahian sa imong gawas nun because dunay nahitabo sa imong sulod. One of my testimony is sa dihang nausab ko dunay lahi nga nahitabo sa akong kinabuhi. Na-influensya na ako akong bana. My first influence was my husband. Kaya kung bana bugbog sirado sa kuha. Sa akong pagkamaldita, sa akong pagkawalay po angod nga asawa. Basta dihang nakita sa akong bana ang difference nga nahimo sa akong relasyon kang Ginoong Hesus. One way or another, wagan ko mag-impitar niya nga muila siya kang Jesus. Mikuyog siya ug miilas siya because dunay something different na hitabo sa akong life. Sa diyang giwali ni Seth kanang tulo ka stage, ako nang kinabuhi. Dagkang kaayo nga butang gibuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi. Di lang nga sa ako na I made influence sa akong bana, sa akong ginikanan, sa akong mga igsoon na agyoy lahi nga gibuhat si Jesus. Dili na dahil nato ni paningkamot nga muwintag mga tao atong kinabuhi mismo. Nahimo na siyang nakalami sa uban para sila pod mutilaw sa lahi nga nahitabo sa atong kinabuhi. And the last, do na ko'y anak nga 5 kabuok. 5 years old ang eldest. Wala na makapugong nako. Sa ula ko Ginoo sa akong kinabuhi, pa ko makabato ni Jesus as personal Lord and Savior, nakabaton ko relasyon. Akong trabaho, magating magbata, mangumpra, manglaba, magluto, mag-ilis mga bata, pa-eskwela, hatod eskwelahan. But when my life, Jesus made a difference in my life. Wala ko isa pa yan, nga daghan kong anak, wala ko helper. Migawas ko. Akong gisangyaw, gishare na ko si Jesus sa uban. Aron ng uban, makakaplag niya sa mga nakaplagan ako siya. Gusto lang na akong nanging ipakuan sa inyo ha, because bisan pa sa akong edad karon ko, Lord, sulito ni nako. Dili na dugay ang time nga ipuyo nato diri sa kalibutan. Sa una, ako ray gagamit sa akong kinabuhi, akong panahon, akong kwarta, akong talento. Kay teacher man ko, may kay mutudlo. But karon, I work for the work of God. Namuhat ko sa bulaton si Ginoo. Doon ay transition sa kinabuhi. Nganong dili man nato ni buhaton, ni anato matod pa ni Seth, ang Diyos naghatag og kalahian sa atong life. Dili pwedeng taman ra ni nato, daghang mga tao na kinahanglan. So igsoon karong kagabion, kung dunay nahimo nga kalahian si Jesus in mong life, i-shine na. I-shine. Ingon ang Bible,
ipakita ang maayong binuhatan aron ang Dios mahimaya. Amen. Dili na struggle nga magbinuutan ka, buhaton nimo ni kay dili na struggle. Himo alang ang imong kinabuhi natagkos kang Jesus. Di ba mo danag ka? Ug ang uban makakita sa imong kahayag. Ug ika makalakaw ka aron ang uban pod makakita sa kahayag. Nganong nahimutang pundok diri sa Happy Church Pagadan City? Because one thing sa akong life, Ingko Lord, unsa imong gibuhat sa akong kinabuhi, di na ako mabayaran bisan pag tagud-taguro ning akong lawas to pay everything nga gibuhat mo sa akong life. So ako ning gihalad nimo akong kinabuhi as a thanksgiving to make a difference diri sa Pagadan City. Bisa ko sugo ang pastor, gisugo ko sa Ginoo. Para ang inyong makinabuhi nga naglingkod diha, maka-impact po sa uban aron ang kahayag ni Kristo mudanag sa Pagadan City. Dunay awit nga ingon, siguro yung ka-simple kayo. Matod pa sa usa ka babaye sa Biblia, Maria Magdalena. Siya may nagkanta, ikanta na siya. An alabaster jar is all I am of worth. I lay down at your feet, Lord, less than you deserve. Precious than the oil, the sum of my desire and the fullness of your joy. As you spill your life, I spill my life as an offering to you, Lord. Here I am, take me as an offering. Here I am, giving every heartbeat for your glory. Take me. Dahil mga tao nang hadlok sa coronavirus. Ba't kabalog ka? Ni katiting sa kahadlok, huwag niabot sa kong sulod. Bisan pa kung sa rad TV diha, unsa pa'y ni katiting wala. Because I know my Lord lives. And I know the God who made the heaven and the earth is able makahimo to protect us from all evil nining panahonan. Bisag asa katago, adto ka sa usa ka lugar para walay coronavirus. Mato ka sa barangay para walay coronavirus. Every sa tanang palibot. The safe place is Jesus. The safe place. Hiding place. Taguanan. You are my hiding place. Karong panahon na ang tibok kalibutan gikamangan sa kahadlok. But diha sa Ginoo, siya ituboy ko ikaw sa tong kamot sa akong pagkamatarong. Ayaw kahadlok. Kinsa may batok nimo kung ako dapig nimo. Ato ning awito ning alabaster jar, himuoy nato ni siya nga simple siguro ka. Ako wala ko nakasulod og Bible school. But ako ang kasinatian sa Ginoo. Ongoing padayon nga experience nako sa Ginoo. Daghan ka igsoon dili na gyud mabaylo pa og unsa pay i-offer sa kalibutan. Di na matarog igsoon. Kay dili kalimod sa daghang kaayong butang gibuhat sa Dios. Nakahimog kalahian sa kinabuhi. Unsa man imong siguro ka nga gamay ra man kaayo ko, maura ko. Isa gamay kay kabili. Sa dang ilay nimo imong life. Ang Dios mo gamit nimo. Ang Dios makamultiply nimo. Makadaghan nimo aron daghang magdanag diri sa kalibutan.
mga katawhan sa Dios nga nagpuyo sa lain-laing distrito sa Pagadian City. Let's sing this song, exon kay napatay time. Yes, God. Oh, we worship you, Lord. Oh, we worship you, Lord. Yes, God. Yes, Lord. Take me. Yes, God. Thank you, Lord. Bugat ay itong awita, igsoon. Bugat tong awita kung imutong gidibdib sa imong pag-awit. Kabalo kay igsoon. Matagkanta nga awito na ako, akong gihuna-huna nga mahimo ng tinuod sa akong kinabuhi. Sa dingi awit na ako sa Ginoo, mahimo na siyang may experience na ako. Sa dang mingon ka, take me, Lord. Mugib ko ni mo, Lord. Di na nimo trabaho sa Ginoo. But your imuha is to surrender yourself to the Lord. Sa may gibuhat sa Diyos sa imong kinabuhi, ipadanag na ron. Ayaw nagpagtago. I-expose imong kaugalingon kay anak ka sa Diyos. Himo ang imong kaugalingon nga isog karong panahon na nga mubarog. Isog mo pakita sa gitrabaho sa Diyos imong kinabuhi. Ipadanag imong kahayag kay daghang nas kangit-ngit karon na kinahanglan ni Ginoong Hesus. Kung wa pa ka kasulay nga makahimo kag lakaw para sa uban, nganong di nimo buhaton karon, naa pa kay panahon. Matilawan nimo unsa ning mo trabaho sa buluhaton sa Ginoo. Kung naanad ra ka bisag Kristohano na ka, imo gihapong routine sa imong kinabuhi is for your own ug sa imong pamilya. Now, sugod, pangandoy, na makahimo ka pagkauban sa bulaton sa Ginoo. Thank you kayo, Lord, sa imong challenge tonight. Tungod kay almost 500,000 sa Pagadian. Dudunay mga kasimbahanan nga lokal sa Pagadian na ay mga katawhan panimo sa ubang kasimbahanan na nagsimba sa Espirog Kamatuoran. Pero daghan pa kaayong pundok ray gisaligan, wala pa makabato nimo sa personal nga paagi. Lord, i-challenge me, kaming nakabato na nimo, nga mag-ampo mi kada adlaw, nga tagaan mi opportunity, nga paambit ka namo ngadto sa uban. God, spare us, Lord, nining katapusang kapanahonan. Ingon ka Ginoo, sa di pa ka mo balik, imong pulong mo kuyanap sa tibuok kalibutan. Ug amo ni Ginoong responsibilidad ang Pagadian City. Muhimo mi ni sa among tikang, Lord, because you are coming very, very soon. Salamat, Lord, salamat, salamat. Salamat, Lord. Tanang nakadawat karong gabiuna, Ginoo. Sa tanang na ministeryuhan tonight sa imong pulong. Sa tanang gihagit nimo karong gabiuna, salamat, Lord. Dili mausab ang muna-una, di mausab ang among nadunggan. Kundi, Lord, magpabilin to, masiliwan to sa imong espiritu. Nga sadang gibungat ni namo, Ginoo, buhato ni namo. Dalaygon ka walay katapusan, Lord. We give you all the glory for your word tonight. Salamat, Ginoo, sa gamhanan nimong pulong namuhat sa mata ko sa kakinabuhi. Dalaygon ka kusog nga palakpak atong yatag sa Dios ug sa palakpak uban ang pagdaig sa Ginoo. Yes. Uban ang pagsaba. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. We give you praise. We give you praise. Panglingkod na mo, Mike Son.